Kita nagatigong sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa itong Ginoong Jesucristo kang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Mga igsoon, maghinulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaluy kami Ginoo, Kay nakasala kami, Ginoo. ipakita kanamo ang imong kaluoy Ginoo. Ug luwas sa kami. Kaluy-an unta kita sa Dios makanggahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Bubuoy Ginoo sa imong grasya ang among makasing-kasing aron maglikay unta kami kanunay sa mga pagpatuyang nga tawhanon ug mapatalinghog sa imong mga awhag nga langitnon. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Osias. Balik o katawhan sa Israel, sa Ginoo nga inyong Dios, kay nadugmo kamo tungod sa inyong kadautan. Andama ang inyong igsusulti o balik sa Ginoo. Ingna siya, pasaylua ang tanan namong kalapasan, ug dawata ang among pangaliyupo, ug tumanon namo ang among gisaad kanimo. Dili makaluwas kanamo ang Assyria. Dili na kami mokabayo sa mga kabayo, ug dili na kami moisip nga among Dios ang binuhat sa among kamot. Maluluyon ka ni adtong walay laing kadangpan. Ang Ginoo miingon, himuon ko silang matinuuhon og higugmaon ko sila, kay nahanaw na ang kasuko ko kanila. Mahimo akong sama sa yamog alang sa Israel, og mamulak siya sama sa liryo. Mugamot siya pag-ayo daw usa kadakong kahoy. Mulipang ang iyang mga salingsing, og mahisama siya katahom sa olibo, og mga limyon siya sama sa Libanon. Mamauli sila og magpuyo sa silong sa akong landong. Mulambo siya sama sa tanaman og mamulak sama sa paras, og ang iyang alimyon sama sa bino sa Libanon. O katawhan sa Israel, unsa may makuha ninyo sa mga Diyos-Diyos? Dili ba ako may nagtubag sa inyong pag-ampok og nag-atiman kaninyo kanunay? Sama ako sa Sipre nga lunhaw kanunay, og ako'y naghatag kaninyo sa bunga nga inyong gikaon. Ang maalamon angay mosabot sa nahisulat dinhi, ug ang masinabuton angay masayod niini, kay matarong man ang tanang paagi sa Ginoo, ug musubay niini ang mga buutan, apan mapandol niini ang mga malapason. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamati ang akong tingog. Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamati ang akong tingog.
Sa kapanultihon nga wala ako maanad pagpamati. Giluwas ko ang iyang baga sa karga. Ang iyang mga kamot giling kawas sa buka. Sa kalisdanan misang pitikaw, igluwas ko ikaw. Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatia ang akong tingog. Bisan wala ako makita, gitubag ko ikaw diha sa dalugdog. Gisulayan ko ikaw dito sa mga tubig sa Meriba. Pamati ulungsod ko, pahimangduan ko ikaw. O Israel, dili ba ikaw magpatalingog ka nako? Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatia ang akong tingog. Dili ka mo maghupot ug laing Dios diha kaninyo. Ni magsimba ka mo og Dios nga langyaw. Ako ang Ginoo, mao ang inyong Dios. Nga napagula ka ninyo gikan sa yuta sa Ehipto. Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatia ang akong tingog. Kung mamati pa lamang ka nako ang akong lungsod, umulakaw ang Israel sa akong mga dalan. Pakanon ko sila sa labing maayong trigo, ug busgon ko sila sa dugos gikan sa bato. Ako ang Ginoo nga imong Dios, pamatia ang akong tingog. Pagdaig alang kanimo, O Jesu Kristo, Hari sa walay kinutubang himaya. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ikaw, O Ginoo. Didto'y usa ka magtutudlo sa balaod nga nakabati sa panaglalis nila. Nakita niya nga maayo ang pagkatubag ni Jesus sa mga Saduseyo. Busa miduol siya kaniya og nangutana. Unsa mang sugua ang labing hinungdanon sa tanan? Mitubag si Jesus. Mao kini ang labing hinungdanong sugo. Pamati Israel, ang Ginoo nga atong Dios, mao ra gayud ang Ginoo. Kinahanglang mahalon mo ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, ug sa tibuok mong kalag, ug sa tibuok mong salabutan, ug sa tibuok mong kusog. Ang sunod mao kini, higugmaa ang imong isigkataw sama sa imong kaugalingon.
Wala na'y sugo nga labi pang hinungdanon kay niining duha. Ang magtutudlo sa balaod miingon kang Jesus, husto ka na magtutudlo. Tinuod ang imong gisulti nga ang Ginoo lamang maoy Dios, ug nga wala nay laing Dios gawas kaniya. Busa ang tao kinahanglang magmahal sa Dios sa tibuok niyang kasing-kasing, ug sa tibuok niyang salabutan, ug sa tibuok niyang kusog, ug kinahanglang higugmaon niya ang iyang isig katao ingon sa iyang kaugalingon. Mas maayo ang pagtuman ni ining duha ka sugo kaysa pagdala og mga mananap nga sunugon ibabaw sa halaran ug paghatag og ubag mga halad ngadto sa Dios. Nakaaninggat si Jesus nga maalamon kaayo ang iyang tubag. Busa siya miingon kaniya, dili ka halayo sa gingharian sa Dios. Ug wala na gayoy nangahas pagpangutana kaniya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, Kristo. Karong adlaw, si Jesus nagpadayag nga kung nahibaw kita sa mga sugo sa Dios, sama sa gisaysay sa nangutana kaniya nga mahalon ang Dios sa tibuok kahinasing-kasing, sa tibuok kunahuna, sa tibuok kusog, ug sa pagigugma sa atong isig kataw, sama sa atong paghigugma sa atong kasing-kasing o kaugalingon o kini labing angayan kaysa mga sinunog nga mga halad. Ug mabuhat nato kini, dili kita halayo sa gingharian sa Dios. Kining duha ka sugo anaa na kini sa daang kasulatan nato. Apan gihatagan kini og gibugaton ni Jesus nga kining duha ka mga sugo dili gayud kini pwedeng buwagon. Dili kini mahimong mabuwag. Dili ka pwedeng mahigugma sa Dios kun dili ka makamaong muhigugma sa imong isig katao. Kinahanglan kung nahigugma ka sa Dios, nan makamao kang mahigugma sa imong isig katao, bisan unsa pa man ang ilang kinaiya o kahimtang. Diha sa pagigugma nato sa Dios, o sa tong pagigugma nato sa tong isig katao, nga sama sa pagigugma nato sa tong kagalingon, para nako adunay nagpahipi nga lain ug angayan natong higugmaon. If we try to read between these lines, naatay makit-an nga kanunay lang gayud natong mataligaman. Kining duha ka balaod, aduna kini say common denominator. Aduna kini say common. Ug mao kining gitawag nato common home. Common natong panimalay. Nganong common man? Kay ang Dios maoy nagbuhat niining atong panimalay, ug kita usab mga binuhat usab sa Dios. Ang kumon nga panimalay anaa kini aron ato ang gamiton ug dili lamang paggamit kundi ato usam atimanon ug aron ipasa kini ngadto sa umaabot nga henerasyon. In short, makaigsoon ako ni Kristo, kita
mga piniyalan, mga tinugyanan kita niining mga gasa. Apan subo kayong pamalandungon, inay atong atimanon, nagpatuyang kita sa atong gibati. Diha sa pagguba niining atong kumun nga panimalay. Dili lamang kana, diha sa paginay-hinay na tugguba sa atong puloy-anan, ginay-hinay usab nato og guba ang kaugmaon sa anak sa atong mga anak. Giguba usab nato ang kaugmaon sa atoang isig kataw, labi na gayud ang mga kabus. Kita karon naninguha tag-atua nga convenient kaayo nato, makuha natong usay buhaton nato, mahimo natong usig angay itong buhaton. Pananglitan, mugamit kanunay tag-plastic, paglabay mga basura maskin asa lamang, human og inom og mga ilimnon, ipambilin lang maskin asa. Apil na ni anang ato ang mga kinanan. Biyaan lang, magpataka lamang kita og labay. Matud pa ni Cardinal Tagle, nga ingon ani karong panahon sa Kwaresma, magsugod na kadaghan ang mulinya sa kumpisalan. Apan pila daw kanato ang mangumpisal nga nagpataka kita og labay sa atong basura. Nagpataka kita og bilin sa ato ang mga basura. O baka nakakontribute ka sa plastic pollution niining atong kalibutan, diin musangpot kini sa pagguba sa atong kumun nga panimalay. Pila ka kanato ang magpapili karong umaabot nga eleksyon nga diin gilansang na ninyo ang inyong dagway diha sa mga punuan sa kahoy. Kinsa kay moangkon ni ana? Makaigsunan ko ni Kristo ang pagpataka og labay o baka ang pagguba niining ato ang kumun nga panimalay, manifestation kana siya, nagpadayag kana siya sa imong kahimtang, sa atong kahimtang, nga ikaw o baka ako walay paghigugma sa imong kaugalingon. Kay ngano man, kung giunsa nimo pagtratar ang atong kumun nga panimalay, kung ikaw hugawan kaayo kag mataka kag labay, mausab na ang imong pagtratar sa imong kaugalingon. Tingali makaingon kang limpyado ka, pero hugawan kang dako. Maod sabning kahimtang nato, nagpadayag kini kun unsa kita atubangan sa ato ang Dios. Busa angayang mamalandong kita niini, kung aduna ba kita'y kasaypanan nga nahimo ngadto sa kalikupan, o baka ngadto sa tong isig kaingon, tungod sa atong pagpadayon, pagbuhat sa mga dili maayong binuhatan. Kung aduna man, maningkamot kita nga bag-ohon nato ang atong mga pamaagi, dili pa ulahi ang tanan. Mangayo kita sa grasya nga punon ang atong kasing-kasing sa gugma aron atong higugmaon ang Dios ug ang atong isig kataw, ang atong kumun nga panimalay o atong kalikupan sama sa pagigugma nato sa atong kaugalingon.
Magampo kita ngadto sa Dios ang Amahan aron ang iyang gugma alang kanato magdasig sa tanan ug magtimaan sa atong pagtagad sa tanang tao. Mutuaw kita, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Nga ang simbahan sa walay puas, musangyaw sa kasing-kasing sa Ebanghelyo, ang gugma sa Dios ug ang gugma sa isig katao. Magampo kita. Ginoo kaluy kami. Nga dili unta kita mahikalimot sa pagpakitag kaluoy ngadto kanila nga mga kabus, mga pinasagdan ug mga sinalikway. Magampo kita. Ginoo kaluy kami. Nga diha sa kaayo ug sa pagtahod, tagdo nato ang matag tawo. Magampo kita. Ginoo kaluy kami. Nga pinaagi sa malumong tandog sa Espiritu Santo, maangkon nato ang mas halawom nga kaluoy alang sa mga masakiton ug sa mga idaran. Magampo kita. Ginoo kaluy kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita. Ginoo kaluy kami. Nga dad-o ni Kristo ngadto sa iyang tunhayng gingharian ang atong mga minahal sa kinabuhi nga mitaliwan na. Magampo kita. Ginoo kaluy kami. Dios among umahan, tabangi kami aron sama sa imong pagigugma kanamo, makakat-on usab kami pagigugma sa among isikataw. Kini among pangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. May suon pagampo kamo aron ang ako ni sakripisyo dawaton ta sa Dios nga mahan makagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig o paghimaya sa ngalan alang usab sa tong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Ginoo kaluy pagsud-ong ang among gihalad kanimo aron makapahimuot kini kanimo ug sa kanunay makaluwas kanamo. Kini ang gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga mahan Diyos sa tunhay paggahom sa tanan. Angay matarong gayud mapasalamat kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong kabubuton nga magpasalamat kami kanimo pinaagi sa pagpugong sa kaugalingon aron kini mao'y makabadlong kanamong mga kasasala sa among kamapaytason ug aron sa among pagpakaon sa magigutom gumikan sa among pagpugong sa pagkaon makasunod unta kami sa imong kamanluyon ug kaayo ug busa uban sa mga anghel mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog silang walay hunong nga pag-awit.
Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daigon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos, ikaw Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni magasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa gulingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipika sumihatag niini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini maong akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos sa panihapon, mikuha sa kalis, mipasalamat ka ni pag-usab, mihatag ni ining ngadto sa mga tinun-an o miingon. Dawata kini, o panginom ka mga tanan gikan ni ini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo kay ula alang kininyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon kabanhaw na Jesucristo, nagahalad ka makinimo amahan, niningpahan sa kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat ka kinimo tungod kay imo kaming giisip mga ngayan, nga mo atubag mo alagad kanimo. Himo kami mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang mahingpit kami sa gugma uban ni Francisco among Papa, ni Jose among obispo ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang maigsuon nga ng batay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanan ng matay diya sa imong kaluoy. Dadaas ng tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himo kami ang ngayan makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios. Ni San Jose, iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, ni San Francisco de Assis among patron, ug sa tanang mga santos nga tuman sim kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Jesucristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya. Gihatag gana kanimo makagahom nga amahan, diyas kay usa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Pangayuon ta sa itong amahan nga pasayloon ang atong mga sala ug dadon kita niya sa pagpasaylo kanila nga nakasala kanato. Amahan mo nga nasa mga langit, pagdaigon ang imong ngalan,
moabot ka na mo, ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Kalanon namo sa matag adlaw ihatag ka namo, karong adlaw o pasaylo agami sa among mga sala. Maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo. O dili mo kami inugyan sa pagsulay, inunualua sa gabi sa dahutan. Mangayo kam kini mo Ginoo nga im kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, ug malayos na nakasamo, samtang nagapaabot ng malaumon, sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian ang gaumugang himaya, hangtod sa gangturan. Ginoong Jesucristo ninyon kasi mga apostoles, ang kalinaw ibilin to kaninyo, ang akong kalinaw ihatag kaninyo, ay tanawa ang mga sala, kundi ang pagsalig sa mong simbahan, ug sibo sa kabubuton, hatagi ko sim kalinaw o kay usa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Manaw sab kanimo. Ipakita ta ang paginigsunay, panagdait. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala, sa kalibutan, kaloy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala, sa kalibutan, kaloy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala, sa kalibutan, hatagi kami sa galinaw. Kini maong kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako ang ngay mo kalawat, kanimo ang panipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo.
sakit mo ug pagpanubos. Kami nga imong kiluwas sa pagkamatay sa krus. Ang gugma mong walay sukot nagsuguning tanan. Pagbuhat mo kana amo ug sa among kalibutan. Hihingpitang gibuhat mo ipadala ang Espiritu. Siya ka na mo muhatod sa aging arian mo. Magampo kita. Bubuin sa imong gahom Ginoo ang among kalag ug lawas aron sa among pagkalawat ining santo siya misa among madangat ang hingpit nga kaluwasan. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mangluhod alang sa pagampo. Prayer for healing of our Supreme Pontiff, Pope Francis. Loving and merciful God, we implore you to look kindly upon your servant, Pope Francis. Touch him with your compassion and consolation. Restore his health and renew his strength in mind, body, and spirit. Surround him with your peace and the support of the prayers of your holy people. We place Pope Francis in your healing love through the doctors, nurses, and medical professionals who take care of him. We ask this through Christ our Lord. Amen. Mary, health of the sick. Pray for him. Saint Francis of Assisi. Pray for him. The Jubilee Prayer. Father in heaven, may the faith you have given us in your Son, Jesus Christ, our brother, and the flame of charity enkindled in our hearts by the Holy Spirit, reawaken in us the blessed hope for the coming of your kingdom. May your grace transform us into tireless cultivators of the seeds of the gospel. May those seeds transform from within both humanity and the whole cosmos in the sure expectation of a new heaven and a new earth, when with the powers of evil vanquished, your glory will shine eternally. May the grace of the Jubilee reawaken in us pilgrims of hope, a yearning for the treasures of heaven. May that same grace spread the joy and peace of our Redeemer throughout the earth. To you, our God, eternally blessed, be glory and praise forever. Amen. Amen. Manindog.
Ang anghel sa Ginoo mipahibalo kang Maria. ug nanamgon siya sa lalang sa Espiritu Santo. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa mambaying tanan, mula sa bambunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Ania ang ulipon sa Ginoo. Matuman din kanako, namo sumala sa imong pulong. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa mambaying tanan, mula sa bambunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras mong kamatayon. Amen. Ug ang pulong na himong tao. Ug mipuyo siya uban kanato. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa mabaying tanan, bulahan sa bambunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa mong kamatayon. Amen. Iampo mo kami, Santa Maria, inahan sa Dios. Aron mamahimo kaming takos sa mga saad ni Kristo. Magampo kita. Ang grasya mo nangamuyo kami Ginoo, ibobo sa among makasing-kasing, aron kami nga pinaagi sa pagpahibalo sa anghel, nasayod sa pagkatao ni Kristo, imong anak. Tungod sa iyang kasakit o kamatayon sa krus, madalang ngadto sa mamayaong pagkabanhaw. Kini ang gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Himaya samahan og sa anak og sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Manalangin kiniyo makagahom nga Dios, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa dan ang gugmag ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Dios.